I mean, I say, hear me now. This is a soul for your production. Alpha, Delta, Sigma, Long, Libra, Dogsay, mga penguin nagkapay, nasa panon perme sabay, sa tanan na pagsulay, andamag pinabangay, kanunay tinud-anay, amo ang inig suunay. Uno, noy bitrese, tuig na nagtukod, inig suunay nga tinuod, sukad sa sugod, kanunay nga gisunod, gibuhat nga palaod, nga hangtod sa hangtod mo, respeto ug mutahon, maamong pundasyon, nga mas libon karon, bisan unsang panahon, dili kaya nga tumpagon, maskin asa paingon, sangpit lang og igsuon, bisan di tawagon ang responde matik dayon. Alpha, Delta, Sigma, Long, Libra, Dogsay, mga penguin nagkapay, nasa panon permi sabay, sa tanan na pagsulay, andamag pinabangay, kanunay tinud-anay, amo ang inig suunay. Kami gibunyagan sa buksay nga gilatos, giagwanta ang kastigo sa paglabyog sa bakos, na